Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. San Mateo kapitulo 11 bersikulo 16 ngadto sa 19. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tao niining panahon. Sama sila sa mga bata nga nagyipungad sa merkado. Usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok, mitugtog kami huni sa kasal-alang kaninyo. Apan wala kamo musayaw. Miawit kami alawiton sa paglubong. Apan wala kamo manghilat. Si Juan mianhi, nagpuasa siya o wala mo inom og bino. O ang tanan miingon, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao, o siya mikaon, uban sa tanan, o ang tanan nag-ingon. Tanawa siya. Tanawa ninyo kining tawhana. Ulit og palahubog siya. O higala siya sa mga kubrador sa buwis o sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios minutaw nga tinuod diya sa mga nabuhat niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Aron gyud masabtan kung unsay gisulti sa Ginoo. Diya kanimo nga nagtan-aw, naminaw, nag-online, nag-audio atong sugdon sa pagsugod sa unang pagbasa. Mudayon sa Salmo Responsorio ug mudayon sa atong ebanghelyo. Bag-o pa lang gyud natong nabati ang ebanghelyo karong adlaw. Adlaw karong Biyernes, Disyembre 9, human sa Disyembre 8 ang kapistahan sa Immaculada Concepcion. Unya 19 maron, 9, Disyembre 9, 2022 adlong Biyernes. Muna ipaambit ato ang buhi nga pulong, ang pulong Dios sa katawhan. Ug sugdo nato sa unang pagbasa. Unsay unang pagbasa karon nga imong nabati? Aron gimasabtan ang pulong sa Dios sa unang pagbasa, ang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Ang inyong manunubos, ang malaang Dios. Ako ang inyong Ginoong Dios. Nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo o nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Mao kana ang usa sa mga bahin sa unang pagbasa. Misulti ang Ginoo kanimo. Siya nagtultol sa dalan nga imong paglaktan. O ang Ginoo miingon karon kanimo, ikaw naminaw. Ang Ginoo nga inyong manunubos og balaang Dios. Mingon kanimo nga ako ang inyong Ginoong Dios. Nagtudlo kaniyo sa makaayo kaninyo. Unsa may makaayo kaninyo? Una, nagpahinumdom ang Ginoo sa adlaw nga tanan nga ikaw mangandam. Tao nga naminaw nagtan-aw mangandam kag yun. Mauni ang pahinumdom sa Ginoo. Gikan sa unang pagbasa sa ebanghelyo, sa Salmo o sa unang pagbasa, nagpahinumdom ang Ginoo nga ikaw mangandam. Unsa man ang pagpangandam? Ang pagpangandam, kung naminaw ka karon sa ebanghelyo o sa unang pagbasa, misulti ang Ginoo karon kanimo, nagtudlo o nagtultol sa dalan, nagtudlo kanimo sa mga maayong mga butang. O ang ebanghelyo karon adlaw, nagsulti ang Ginoo kanimo karon. Unsa man ang pagpangandam? Ang pagpangandam mao kana nga ikaw sa imong pagkatulog kagabi usa kini sa pag-andam, magpasalamat ka sa tanang higayon, sa tanang panahon. Inigbata nimo kung Romano Katoliko ka manguros. Ang pagmuros usa ni kini kamatang sa pag-ampo nga mutuo kag Amahan, mutuo kag Anak, mutuo kag Espiritu Santo. Manguros ka. Kana kung Kristiyano ka, kung Romano Katoliko ka, apan kung dili ka Romano Katoliko, di ka manguros, di ka magpasalamat. Nga salamat Ginoo nakatuog pa ko. Salamat Ginoo nga nakamata pa ko, nakalakaw pa ko, nakadungog. Muni ang pagpasalamat, muni ang pagdaig sa Dios. Usa sa mga pagdaig maong pagpasalamat. Whether you eat, you drink, you walk, you pray, do it for the glory of God. Alang si Maya, malipay ang Ginoo kung ikaw manguros sa imong pagbangon pagmata.
Kung ikaw maglimpyo sa imong kaugalingon, manglimpyo sa imong higdaanan, manglimpyo sa imong kwarto, manglimpyo sa tanan, ikaw maglimpyo sa imong kaugalingon. Ang paglimpyo sa imong kaugalingon, mo rin pagpangandam, kay mo reflect pa ni. Kung unsa imong buhaton, limpyo, matarong, putli. Ang pagpangandam maong usa, pagpanguros, pagpasalamat, o ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Unsa mapapangandam? Kung ikaw naminaw karong adlaw ang imong pangandam, ang Ginoo nagkisulti kanimo. Pinaagi sa unang pagbasa, gisulti na kana. O ang tumag kung ikaw naminaw sa Salmo Responsorio, kung ikaw naminaw nagtan-aw sa tibok nga kalibutan, ang imong itubag sa Ginoo nga nagsulti kanimo karong buntaga karong adlaw, ang imong itubag mao nga ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kayag sa kinabuhi. Kinsa may nagsunod sa Ginoo? Katong nakabati, katong nagtan-aw naminaw, ang magsunod, katong ibiya, misalikway, mingilin, ang nagsunod sa Ginoo, misulti ang Ginoo nakakita og kahayag. Ikaw ang kahayag sa kalibutan. Ikaw ang asin. Ang kahayag, ikaw nagtanag sa tanang mga tao. Kinabuhi, pur kinabuhi. Apan, kung wala kay kahayag, ato kas gipit. Kung wala kay lami, sama sa asin, kawan ano kaparat, isalibay ka lang. Muna ang ibanghilyo karong adlaw, nga ikaw mangandam sa tanang panahon. Unsa man papagandam, ang Ginoo nakisulti kanimo nga sama ra, nga ikaw tao nga dili mo balik, di maluoy, maghimog dautan, mumasangil, mangangkon og dili imo, muni mga tao nga murag nagpuyo og merkado, muni mga tao nga wa mangandam. Apan misulti ang Ginoo karon kanimo nga ikaw mangandam sa tanang panahon, kay muli kay huwag tuo na ang Ginoo sa tanang higayon, ang Ginoo na. Apan unsa may sulti sa ebanghelyo? Ang ebanghelyo karon nga ang tao nga nagpuyo sa kalibutan, murag baliwa lamang ang pagpagandam ba, di mo tuo. Way pagtuo, ganyan mo balik, maghimog iya-iya, magpatuo nga siya mo'y haod, siya mo'y husto, sayo plag yun ang uban. Munang dili mangandam. Apan kung ikaw na minaw, nakita nimo ang tao nga nagpadayon, wag gimuhunong nagpadayon, unya nagtuman sa kabubuton sa sugo sa Dios. Basta magtuman ka, unya magtuo ka, mubuhat ka, mualagad ka, magampo ka, manguros ka, og Romano Katoliko, dili ka to, manguros ka, magampo ka, matag adlaw, muna ang pagpagandam. Ang pagpagandam nga imong limpyuhan ang imong kaugalingon. Limpyuhan ba? Imong wagtangon ang mga sala nga nipilit sa tao, nga hangtod karon nagpadayon ang mga tao pagpakasala. Apan ang panawagan sa Dios, ang Ginoo nakisulti karon kanimo ikaw mangandam sa tanang panahon. Kay lingi og lingi, mutanaw ka sa unahan og sa luyo, ang Ginoo naa kanunay o ang Ginoo naa kanimo sa matag tao. Kay ang tao lawas og kalag og espiritu. Ang pulong sa Dios misulti kanimo. Nga kung ikaw nakabati og pulong, Kapitulo 5, Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 23, ang Diyos, ang Diyos, magbalaan ang Diyos sa imong lawas, kalag, o espiritu. Tila man kabahin ang tao, paghimo sa Diyos, duha, lawas o kalag. Di gyud mabuwag lawas o kalag. Apan kay milakaw ka man, may biya ka man, may pahawa ka man sa labing limpyo nga dapit. Nagpakasa ka man, naghimo ka magdaatan, bakakon ka man, malimbungon, malaway, traidor, maluibon, nagluib ka sa Ginoo na makaka kamisupa ka sa iyang kabubuton. Ang pagbuot sa Ginoo nga higugma ang imong kauban, imong isikataw, lalaki o babay, batang tigulang, babay, lalaki, higugma. Muna, ang ginugugma man, higugma ang imong isikataw, unya kamisupak man ang tao, hangtod karon nagpadayon pagpakasala ang tao sa kalibutan. Apan ang Ginoo misulti kanimo ikaw mangandam sa tanang panahon, sa tanang higayon. Magbuhat ka, maayo. Mulakaw ka, maayo. Musulti ka, maayo sa imong isikataw. Ayaw panaot, ayaw panaway, ayaw panlibag, ayaw pamakak, ayaw paghukom. Kay kung naghukom ka, misupa ka sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung ikaw mangandam sa tanang panahon, sa tanang higayon, maminaw ka sa pulong, kay ang pulong Dios. Ang pulong uban sa Dios, ang pulong nimong tao, mao si Lord Jesus Christ. Gumikan sa kadako sa gugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong o pinalanggang anak, mao ang pulong. Ang pulong gipadala sa kalibutan. Ug ang pulong sa misugot ang batanong babay, matuman dinhi sa kanako. Sumala si mong pulong.
mipuyo sa taguangkan ang pulong ug pagpanganak sa pulong nga maong kahayag nahimong tao. Si Lord Jesus Christ giatiman, gipadako, gitahod, gihatag bili, gipangga, giatiman, gipadako, gituman nagtubo nga matarong maayo ang binuhatan kay nangandam sa tanang panahon o higayon. Ang inahan mao si Mother Mary og nidako ang bata, mitubo, milig-on siya pagtuo og nangandam, mipili og katawhan og dosi, mipili og mitudlo sa pagsulti, mitudlo sa pagbuhat, mitudlo og ang gitudloan nanudlo. Ang ubang gitudloan nanudlo. Kumusta man ang ubang gitudloan? Nanudlo ba ang ubang gitudloan? Ang ubang igo-igo lang mubasa, musulti, mutambag apan wa mobuhat. Ang pagpangandam mao ang pagpuyo sa tinuod. Ang pagsulti sa tinuod. Kung tinuod ang imong gibuhat, matinud-anon ka sa imong gibuhat, muna ang pagpangandam. Muna ang ibanghilyo karong adlaw. Nga wa ka magpuyo sama sa kalibutanon nga merkado nga bisan pasimbahon ka di ka musimba adto kay noon sa laing buwangan maron, di ka musimba, di ka magampo. O saman, si magsigi pangaway, paghilabot o butang, magampo. Magampo mo pahuway, mo ampo mo pahuway ka man. Unya atimana ang imong kawilingon, atimana gyud limpyo nga maglikay ka sa pagpakasala kay ang sala magbunga og kamatayon. Og ang tilaw hangtod karon ang kalibutanon nagpadayon pagpakasala og ang tanang tawo nga magpadayon pagpakasala magbunga og kamatayon. Apan ang nakakita, nakabati, nakasulti, mangandam gayud sa tanang higayon. Mangandam. You should prepare. You are reminded by God to prepare something. Kay gibuhat ang tao gikan sa yuta ug umubalik gikan sa yuta mubalik ang tao sa yuta. Munang ang tao ni kalibutan may kamatayon. Munang ang Ginoo gumikan sa kaalam, ipadayon kayo pinaagi sa kaalam. Ikaw tao nang huwam piniyan ka lamang sa makaalam kay balo o pag-ila o pagtuo, gipiyalan ka lang. Dili na imo. Gipiyalan. You are only a steward. You are an instrument of the Lord. Gipiyalan ka lang. Ayaw pangangkon o butang dili imo. Unya ang imong isig kataw, imong higugmaon ang imong isig kataw. Nga adunay mata, adunay dalungan, adunay ilong, adunay lawas. Kay ang Ginoo nga dili makita, ikaw buhi nga larawan o panagway sa Dios nga dili makita, ikaw tao, lawas o kalag. Munang apektado ang lawas ang kalag kung magpakasala ang tao. Kung magbinutan, magmatarong ang lawas, ang kalag, matarong usab, makasuod sa kingharian sa langit. Maunang ang nakasuod sa kingharian sa langit, katong matarong, limpyo, o nagpuyo nga banaan. Ilang gibansay ba? Gibansay o nakasuod sa kingharian sa langit. Muna ang pagpangandam, bansay-bansay yun, everyday. Pagpansay matag adlaw, pagpansay matag higayon, aron ka mangandam sa imong kagalingon, magmahingpit o mahimong balaan, aron ka makasud sa gingharian sa langit. Ang imong soul nga sunanan, sumbanan, ang katungdanan nahibaw sa iyang katungdanan, ang mahal nga birhen nahibaw siya sa iyang katungdanan, rule ba niya? Kay ikaw tao gipiyalan ka sa kagawasan o katungdanan. Unsa may kagawasan? Freedom. You are given the freedom of decision to choose. O mihatag og katungdanan, dili katungod. Kaya ang tanang tao ni kalibutan, gipiran og katungdanan, apan mipili og katungod, og nagpuyo og katungod. Until now, hangtod karon, mibiya og tinuod, og nipuyo og katungod. Ang tinuod, mao ang pagpangandam. Kung balik ka, mutuo ka, mualagad ka, muhatag sa tinuod, mao nang pagpangandam sa matag tao ning kalibutan nga buhi pa hangtod karon, patag tigulang babae lalaki nga ikaw mangandam sa tanang panahon, sa tanang higayon, aron ka makasud sa kingharian sa langit. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.